Nanawagan karon og tabang ang mga dumulupyo sa usa ka purok sa lungsod sa Konsolasyon tungod kay way hubas-hubas nga tubig baha sa ilang komunidad. Nabalaka silang mamahimo kining hinungdan sa mga sakit. Ang report ni Nico Serino. Way hubas-hubas ang tubig baha sa bahin sa Apas Compound, Purok Palia, Barangay Danglag. Ang mga residente nagbutang og footpath aron ilang kalatayan. Sa mas ubos nga bahin, daw sa naglutaw gyud sa tubig ang mga Pinoy-anan. Sige nang Lovely ug ang iyang pamilya di na magkatulganan sa ilang balay tungod sa baha. Sa ilang silingan sa atbang na lang sila matug kay dos andana kini. Kaysa sahog raman mi maghigda. Unya ang among kuan, ang among sahog kay di man pwede mahigdaan kay naa may tubig. Nya baho pagid kayo. Nabalaka ang mga residente sa mamugnang sakit tungod niini. Samot na og muuwan, moabot ni diri akong muuwan, moabot sa bakanan hantod mosuod sa balay. Nya manglutaw tarang basura tanan mag-abot. Kaya kaning tubig gikan ni sa babaw. Taud-taud na nga gimo sa mga residente kinilang suliran dinhi nga mas mo grabe pa kun kusog og way puas ang bundak sa uwan. Panawagan nila karon konkretong aksyon gikan sa kagamhanan. Moabot sa 40 ka mga Pinoy-anan ang apektado sa baha nga nagsugod sukad gikural ang tupad nga yuta ug wala nay kalutsan ang tubig. Lakip sa temporaryong solusyon nga gihimo sa taga-barangay pagkubkob og culvert. Migamit na sab sila og pump apan wa pagyud mahurot ang tubig. Amo lang i-coordinate ng mga taga-yuta sa pikas nga mapalusot lang ta sila sa culvert din ang tubig makagawas padulong sa sapa. Pasabot sa opisyal, dili masulbad ang problema sa barangay lang, mao nga nanawagan sila sa abag sa kagamhanan. Kung gikuyawan ani ang health sa mga katawhan nagpuyo din labi na sa mga bata. Munang naghangyo ko dili lang sa barangay, naghangyo ko sa taas nga level nga diin tutukan sa uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.